RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Basket Edition. Sige, lahon sa kanamo TV. Kompletong pangalan. Alma Anday Abaw. Te, mga tanay lang nimo kay dugay ng mga tigpaminaw og DXDC no. Unsa ba orasa madungog nato sa DXDC ang dramang Kini ang Akong Suliran? Mga alauna siguro, alauna media ana. Alauna, hangtod alauna media. Tama ka ang tubag ni Ate Alma. Ang yang tubag, sakto kayo te. Alauna hangtod alauna media na to madungog. Paborito gid na niya nga drama pod. Nang nasayod gid si Ate kay sakto imong tubag te. Dili ba kompleto mong adlaw kung dili na mo ma-turn over sa imuha ang pampamahaw. Nawata ti Alma, ayan. Ay, daghang salamat sa DXDC sige. ang Davao. Usaw-usawan na to TV, ang sa unod ani atong basket drive ani. Unsa man ang unod? Naatay Natay, hotdog, hotdog, mantika, unsa man na? bulad, Bulad. Uy, itlog, itlog na usa ka dosena. Dosena. Yes. O unsa kasulti ni Ate Alma sa DXDC? Daghang salamat sa DXDC nga karong buntaga nakadawat ko Pampamahaw. sa pampamahaw. Yes, Salamat. ayan. Daghang congratulations Ate Alma. Yan sawaan pagasawaan na sa iyang pamilya karon mga kasama ang atong dala nga usa ka basket sa grasya. Ayan, alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition kauban si Radyoman Joel Viral. Kini si Radyoman Aini Ginita Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Basket Edition.